Gusto ta, baka pumudot na italapayag mo. Pabasol na. Agluto tayo kakabsat ko nga inurat ti. Oh. Pudot ta ni kabil mo dahi ta bateran. Butter. Ang tata, original nga pariyok tang awan ti iman na ni. Wing. Tornado. Sa balin sa mga tornado ti bagbagamon. Wang ba? Banggut ang sawo. Awan unay ato, ajay sibuyas Tahong. Tahong ni Maria Linda. Maria Linda. Tani, makapangpangan ka no ti tahong ni Tahong Maria Linda. Korean style nga tahong ni Carla. Korean style ka timot na ita. Anya? Maria Linda style. Lidiwa. Maria Ulapa. Wala, ikabil mo dagita, nagatado nga silin. Tano, Gusto natin na. pumudot-pudot na madamdama. Lalo ta, awang pa'y matkititikwa. Awan, dapat. Kakap-kap. Shout out kini Jan Paul na may liilaw Tagawid ka, Andashi. may liilaw ka dyan ni Maria Lindan. Pagpikay mo tada, i-shout out mo kanya kawan. Oh, shout out mo? Awan! Impadawat ko. Padawat mo. Impadawat ko. Banglo siga. Banglo. So yummy. O naksuto, di kami naman tayo takungan. Oh, na yun yung bang-banglo na aya. Gaya nga special. Pwede ka pa nakaraman, di ka style. Kinakaraman na ko ang tamong. Tahong alalinda ta. Inon. Pakpak mo. Talo na imas, kabal mga amido. Ulaw ta tumag sila. Malipatan mo yung asawa. Awan, impadawat ko maton. Sika Malipatan ni Jan Polita. Nyata? Wang ba? Fresh wang ba? Ano mas na imas? Pampauts ka naman dayta. Sika mati. Angin suro kanyak mat. Yan mo man sige. Ay, lagto-lagto garuman dagiti alaga ti buksit di dan. Paano mat dayta? Kabil kayo si Danta. Naiimas daw sila, pampauts ka na to. Pampauts. Boy. Pampabanglo. Ay. Utos kong kunamat. Pampauts. Ay, tayo lalaok mo. Garnish natin sa atin. Daging sibuyas. Bulong sibuyas. Oo, pampabangluman atan ah. Pangbabang lutisang. Wait. Nagpintas tagluto di tilikod kakabsat lalo ta awan ka po initon. Awan nagpress ko na kang angin. Nalukod sa ato yun? Enjoy me akin ni Ayun sa Maria Linda. Naluto tayo ta na pagbait lang tikwa. Ti hungta. Hungta tahong. Ay. Walang lukong. Oh, nga maado tayo sa sabaw. Hoy, saya ah! Nagangit Angin. Pati tapok ko iangin na. Husgahakon. Nagimasan kabsat ko aya. Yan yun napumpuno ti bawang tunog na. Gimas? Gumakam. Gasang. Tanya ko. Ang problema ti gasang pa kayang-kayak. Sika ti problema. Kaya naklatan. Hindi kitang tamangar kayang damang. Sayang ti effort ko. So, binog lang ti kurang to yun. Kita man o kayang tadati adat na tayo ta? Gasang. Kita sige man. Pay bagang may kanti na ganong nga silay. Yummy. Yami niya. Yummy hotdog. Ay, gimas. Hitan tama na. Glabalabasit sa tarupa mo. Gimas niya. Alam ko may kain nakabsat ko. May tugot kayo tikwayon. Bilog yun. Tani ang pagsasangwan tayo dahil eh. Si kami lang mga nito eh. Gimas niya. Gimas. The best ating anuto ta.